Hi bye, ug sa tanang mga naminaw karon. Just call me Chanel. Currently living in Cagayan de Oro. Usa ko ka-avid reader ani nga page, maong na-inspire sad ko to share my love story here. O karon sugda na nato ang orasyon. Bitaw. Way back 2015, I met someone who changed my life in a moment. As I remembered, it was February 2015 nga nanghanggat ako ang friend nga gikan og kaait nga mag-jamming ni. So kay libre man, sugot dayon. Kini. Nag-meet tanan sa Gaston then sabot-sabot kung asa mang lupan. Sa moto, nga last na mong gitugpahan is bar. Dili na nako i-mention unsa nga bar kay gamay ra ang bar sa CDO. Kini ako mga friends is actually halo nga na tomboy, bayot, bi, o straight. O diba? Pero mga butaan kini sila oy. Bukad ang atay nila ron. You know who you all. Sumoto nga pila ka oras sa milabay, nangahubog na ang mga panghak. Pero ako, kay chill lang. Kay dili jud ko gainom. Not because bawalan ko sa akong parents, pero dili lang dyan ako type ang mag-inom ug daghan kay nga alcoholic nga ilimnon. Though I drink wine but occasionally ug less alcohol lang. Mga 2 in the morning na, naapad hapon mi ato sa bar. Wala ko ilaing mabuhat ta time kundili cellphone lang dayon tanaw-tanaw sa oras. Tigkaon pod sa pulutan. Kanabitaw nga mura kag timang sa sulod sa bar. Pero wala ko'y choice kay talagsar man pud god nga manghanggat og laag ni si Eva. Maong pagbigyan na lang nako siya. Bored na jud kay ko sa sod maong gisinyasan nako si Eva nga mugawas ako. Eksakto nga pagawas nako kay nailalaki nga tantong hubog na. Maong nidungo ko, gisampungan nako akong dughan kay cleavage kay ko ato nga tayma. Wapalang gani ko kaliko, gigunita na si sa kalalaki kong bukton kaya makig-ila-ila daw siya. Sulod sa daw may kaya makigisayaw siya nako. Pero nidili ko ug milikay ko. Pero giagbayan ko niya hugot kaayo. Unya pila ra biya ako ang kusog. Gina-force na ko siya nga buhian ko pero ang inahak kusgan kayo. Hantadang, niabot ako ang knight and shining armor. Charot. Nainibira sa kong bukton nga giwakli ang kamot atong lalaki nga gusto makigsayaw nako. Diyos meyo kay paglingi nako. Kabalo mo anong feeling guys nga kusog kaayong tugudog sa imong dughan. Kaigat ba? Mora kog nakakitag Mario Morer in personal. Abi ko bag sa teleserye raning mga inani. Kay to be honest guys, no boyfriend since birth ko ato na time. Sa morning convo nila while ako murag na hypnotize. Mingon siya, unsam ni bay, pag di gani ayaw pusa. Dinmingon tong hubog nga, og kinsa ka para mangialam ha. Dako kay hantingog. Then mitubag to ang lalaki, nga look at me nga murag na ay masamang plano. Then mikatawa siya. Unya, kalit lang ko niya nga gihalukan. He kissed me while ihang kamot nakaakbay sa kuha. Guys, natameme rako as in wala ko kahibawo unsa ako ang ma-feel. Like, what the F? Want more? Bitaw. Joke ra basin maninood mo diha. Then miingon tong lalaki sa nahubog nga, oh, okay na bay? Nitanaw ra tong lalaki, then gidala ko niya palayo. Nihunong mi sa atbang, gipasod ko niya siyang sakinan. While we were inside his car, no one wanted to talk first, so I decided to say thank you. So ang convo goes like this. Mitanaw ko niya, ug mingon ko, thank you. Then mitubag ang lalaki, okay, no probs, and I'm sorry for what I did. It's just that. He began to explain but I covered his mouth with my hand to know that it's fine. Not because I like the kiss, but because I understand he just wanted me to save from those guys. Umingon siya, nga I'm Clark anyway. And you? Mitubag ko Chanel with smile nga pinakyot.
By the way, si Clark came from a rich family. At the age of 17 na siya car. Birthday gift daw to sa iyang mama. Between me and Clark, layo ra kay mi guys. He went to a private school somewhere sa Cagayan de Oro. Dili sa panghinambog, arangan silag pamuyo, samtang ako, kailangan pa nga mukayod. Clark is a simple man. Putiun siya, taas og height, pati ilong, napay lips nga perfect kaayo. Og kung gwapo lang hisgutan, gwapo gyud kaayo siya guys. Sa moto, starting on that day, we became close friends. He has always been there for me through good and bad times. He's been my crying shoulder, my good listener, and a comforter. Sundon ko niya sometimes sa school, miskag kapoy siya og busy kayo. Na sila'y business somewhere in Cagayan de Oro nga siyang naghandle. Maong busy gyud siya permi. Misabot rapod ko kung usahay di siya makareply or makatawag or makasabay sa kuha. Kinsa ragud pud ta para i-first priority. Ganarn. Then natoy one time, nga nami practice ato, unya gabiin ako makauli. Unya kusog pa jud kayong ulan. Nya wa na kaayo mag-agian nga jeep nga padulong sa mua. Ato nga mga panahon, pila na ka days nga wa may communication ni Clark. Wala lang sab ko kay basin busy kay siya. So I called and texted him countless times, but he did not answer the phone. I even called his friends and mom but none of them answered. Nalobat na lang ako ang phone. Hapit na mag-alas 11 sa gabi ato, unya wa pa ko kauli. Nagbaklay ko nga naghilak padulong sa sentro taliwala sa kakusog sa ulan. Asin tugnaw kayo. Nya kapoy akong lawas ug labad akong ulo. One thing I remembered is nituyok akong pananaw. Nakamata ko nga naan ako sa ospital. I looked around pero walay tao. Gusto ko motindog pero lain pa jud akong pamati. Minutes passed by, nainiabre sa door. It was a boy. Let's just call him Sean. He said na nakita daw ko niya nga nag-collapse on his way home, so he take me to the nearest hospital. Sean was a good man. He drive me home safely. Og siya pa jud ang mibayad sa hospital bill. Mayon kog dili, but he insisted. Graduate na siya college og tubong Davao. Mag-anian ra siya Cagayan de Oro for a client or meetings. Nagka-close to me ani niya gayo. Botoy, friendly man jud kayo ko. Nya kay sabaan og jamming pod kayo siya kauban. Aw, magkasundo jud ming duha. Dayon permi na may gasabay since nag-decide siya nga magstay dari sa Cagayan de Oro. Ambot kahag gusto siguro ko niya makita permi. Bitaw, ga-update na siya sa kuha kung asa siya paingon. When he is on a meeting or with his friends. Mangutan na mognay kami? Wait, walay kami. For me, barkada ra jud nako siya. Usa pa, wala siya nagpakitag motibo nga type po niya. Dayon one night, nakamata ko sa kasaba sa kong phone. Wala naka-register mo ang wa na ko gitubag. Kumang yun ni undang mong ako na lang gitubag basig emergency. Hello? Unsa man? Kinsa ni? Siyempre pinasing ka. Alangan katulgon pa kayo ko. Ikaw daw kuno be kung ganahan ba ka. Umitubag siya. Nga Shane? Maklaro nga naghilak siya. Tingog palang daan kailan ako nga si Clark. Yes, it was him after how many weeks nga wa siya nagparamdam. Finally. And it seems like dako kay siyang problema. I was so worried mong giadto na ko siya sa iyang apartment nga walay pagduduha. We talked and I let him release all the pain he felt. He also apologized for not communicating with me kay busy lang daw kayo siya. Mora na ihang permi nga reason sa kuha. He asked for a tight hug so I gave him. Kakuloy kog tan-aw siya nga hubag kay mata og luya kayo. Gina-pressure man jud siya siyang papa sa business. Og bisan atong galagan pa ko sila, dili kaayo makighalobilo iyang papa. To be honest, gimingaw ko siya hatong time. Samot na siyang smile. Ambot lang sa inyo ha mga sisa, basta ako gaka-turn on jud ko sa lalaking homo. Bahala kayo dyan. Starting ato, nibalik na po og communicate sa ako as si Clark. Kumanog school, sometimes sabay mi mag-dinner.
Ga-insist ko libre usahay kay ulaw kaayo nga siya na lang pirme. Pero sa kilid-kilid ra kay mo jay intawoy ma-afford sa inyo ang antino. Mukaon raman pod noon siya, dili siya arte nga pagkatao. Atong March 2016, birthday ni Sean. He invited me, pero wala ko, kay exam to namo, then layusan. Anyways, niuli na siya Davao, guys. Then milabay ang pila ka adlaw og mga bulan, Christmas na. Second Christmas nga wala si mama. Kung nakabantay mo nga nung di kay ko ga-mention about my family, it's because wala ko sa mga guys. Nagdako ko nga wala sa poder sa akong ginikanan. Akong tita ang gapskwela sa kuha, niya usahay makapadala si papa, pero kulang kayo. I understand tungod kay pobre rami. Every time I missed them, Clark was there for me. He always told me that someday everything will fall into places. Naningkamot ko for my family para makahaon sa kalisod. Mong dili uso sa ko ang uyab-uyab that time. Nag-celebrate ko Christmas nga masulubon. I craved for a complete and happy family. Even though gituring na ko ni tita og anak pero lahi ra jung naay mama nga kauban. Si Clark kay silahan nag-celebrate. I called him pero he did not answer. Nilaw ko sa balay og dito ko nagstay sa akong usa ka friend. Then December 25 in the morning, I received a lot of missed calls from Sean. Sa moto nga gikuha ko niya then nag-joyride me somewhere sa Bukidnon. Nag-beach me, then after, ga-overnight. I trust Sean moong nisugot ra ko. He brought some beer to drink. Aware siya nga di ko mo inomong anak ko niya agad. Pero ambot nung sinasunod sa akong utok, nga gikuha man akong butilya, dayon gayaro. First time to nako nga niinom. Og first time sad nako ma-experience, nga mahubo. Pagkaugma na, perti na kong kurata, kay naan ako sa kama. Unya, ako raw sa. Kabalo mo unsa una na ako ang gilantaw. Siyempre, ako ang lawas. O ako ang kuan, may gani. Labad kayo sa ulo mahubog. My gosh. I get up og maoy pagtunob sa kuntiil na may niagulo. Sus Mariosa, si Sean Mandiay. Nara siya ubos na tulog mga bash. Nya wala pa yo'y banig. Kaloy sab tawa. Well, nag-breakfast me nangutana siya nako, Hus Clark. Magamong convo kay ani. Nangutana siya, Hus Clark. May tubag ko, kinsay Clark, oy. As if nga wa ko kaila. May tubag si Sean, the guy who you've always mentioned last night. Nakaingon ko sa kong nahuna nga, ay hala. Paktay, unsa kaha ako ang magipangyawit gabi. Tubag na lang ko, ay ako ang amigo. Tubag siya, nga kaha, amigo ra. Umitubag ko, oo, paki mo. Sa mauto, then sige na kong tawagan si Clark, pero cannot be reached. Wala feedback sa mga emails. He didn't even greeted me on Christmas. Feel na ako, sige ra kong ka-ghost. Ganon. Then milabay ang pila kadlaw. First day of New Year, I received a text from Tita Maury, Clark's mom, saying nga Clark is in the hospital. Gitabang daw kay 50-50 na. Sa moto nga pagkabalo na ko, nagdali-dali kog adto sa hospital kung asa si Clark. Pag-abot na ko dito, everyone around are crying but Clark was still breathing. I wonder why. I asked his family but no one wanted to talk about what happened. Wala ako kasabot sa kong gibati so I decided to ask the doctor nga na-assign kay Clark. But when I heard the doctor saying your friend has a stage 3 lung cancer. Ug dili dito ang first time nga gidala siya sa hospital. My world stopped in a moment. Like why? Nganong gitago niya na ako? Why he didn't tell me? I deserve to know the truth because after all, I'm his best friend. The next morning, I visited him. O gipangutanan ako siya
because I really wanted to know the truth and I want it comes from him. Ang convo na mo goes like this. So ako siyang gipangutana, "How are you?" while holding his hand while my eyes started to cry. Mitubag si Clark nga, "I'm sorry." O ako siyang gingnan nga, "No, it's fine. Just wanna know why nga nung wala ka nagsulti sa kuha." Ug mitubag si Clark nga, "I'm sorry, Shane. I did it because I don't want you to worry about me. I know it sounds selfish but it's just. I'm afraid, Shane. I am so afraid that what if one of these days God will call me home?" He tapped my hand while tears are falling down. I just hugged him tight to know that everything will be alright while our eyes burst into lots of tears. On my way home after visiting Clark, nihapit ko grocery o gamay para sa daily needs sa balay. One of my friend was there also, maong nagkasabot nga mag-beach daw may. So in the beach, si Clark radyapo nang naasa kong unahuna. Pasalamat na lang pod ko nga na ako'y mga friends na one call away. So maulagi pod, mga sungugan kayo. Kabalo mo kung kinsa mo. Well, gachika-chika may nanawag ki Sean asking where I am, but I said na ako sa balay. O sa dihang nakatag manday ko sa post sa akong barkada. Walay. Sa moto ang kagwang ni Apas dito, unya gapalaway siyang lawas. Charot. Pero mas swerte jud siya kay kakita siya sa kuang maanindot nga lawas. Unya dayto murag panit og kabayo. Bitaw. Just mayo. Joke lang guys. Puti po ako nang dahil sa coaching. Sa moto, nga by God's goodness for how many weeks nakagawa si Clark sa hospital. But still fighting for it. After school, gina-visit na ko siya. Cooked his favorite food. Dili ko mulakaw until wala pa siya kainom sa iyang medication. Even if naa siya'y personal nurse. Every day I tried to balance my time for him. Sa kapoy sa school, mobisita, jihapon ko niya. Matingala na lang gud na iyang mga amigo niya mangutana dayon kung uyab pa mi. Pero I just want him to know and feel that I'll always be there for him. Just like what he did to me through my good and bad times. That this time, ako naman. Then katong dibu ni Clark o graduation celebration, a night before ana, grabe ko ka-busy kay nagpusot-pusot akong report og schedule na pagkaugma. I drank a lot of coffee unya kana pa yung stick nga perting paita para lang dili jud ko katulog. Nakamata ko nga late na kaayo ug almost nako mabagsak kay almost 1 hour nako late mga sis. Buang nga liginoon. Sa moto nga I got home nga kapoy ang akong lawas. Gikabuhi pa jud ko. Halagi, lupig pay nahubog. Kay dili man jud ko anad og kape. Nabag-uhan ako ang lawas. Unya ang resulta, perting hagok. Nakamatar ako sa kasaba sa kontita nga namukaw. Kay ganina ra daw gasaba-saba akong phone. Unya gabi na. I even forgot na birthday da ni Clark. Nataranta kog pinakalit. Ligog mga 1 minute day naka-body con. Nikawas kog balay nga walay makeup. As in, ahaka lagi. May ganin na lang kay naay makeup artist sa venue. Pag-abot na ko, nitagbo day na ako ang debutant. Ug tan-aw kay siya sa kuha nga perting jijiha. Sa muka lagi. Ug mingon ko, nga happy birthday. Dan gigakos na ko siya. Mitubag siya, thank you. I can still remember his smile at those times. His suits, his smell, and his face. He lost his weight pero mulabaw gihapon niyang kamistiso. For me, he looks like Mario Morer. Magkatawa pa gani siya kay overdaw. Pero, I was surprised. Nga nahaday siya gipalit nga dress for me. Og ang fave color pa jud nako.
The venue was so good, the decoration, the food, the chandelier, everything was so perfect. Clark friends, classmates, relatives, business partners was there. Maklaro nga big time ang naa dito. Ako ra ata ang naiba. Pero gi-enjoy lang ako ang party because of course it's Clark's day. And I want to be with him every special day of his life. So mo to nga milingkod ko o gi-check na ko ang mga emails. While Clark was busy talking to his friends, minutes passed by the music playing. The people around was started to dance with their partner, but I just ignored them. No one will dance with me anyway. But I was wrong. When I was about to call my tita on the phone, someone asked me for a dance. And it was him, Clark. Dayon, he held my hand, put it on his shoulder, niya iyahang kamot na sa kong hawak. At first awkward kayo. Siyempre, first time to nako nga nakasayaw siya. Kanang feeling nga mura mog naa sa staring contest unya waiting ko na. Until he approached first umiingon nga thank you. Mitubag ko. For what? Mitubag siya nga for being here tonight. So glad that you're here. He smiled with a tears on his eyes. Mitubag ko. Come on. Don't be like that. You know I am always here for you, Clark. Then gitrapuhan nako ang iyang luha. Then I wipe his eyes with my hand. Mitubag siya nga I'm sorry. I'm just so happy tonight. You know I'm so blessed. And every day I thank God for having a friend like you, Shen. You are so different. Then he burst into tears. I can't say anything, but my tears says it all. And then also that night, after we danced, Tita Maury talked to me about Clark. Ug nagpasalamat pud siya kay naado ko nga ga-check kay Clark. Always manggod nga out of town iyang mama. Maong usahay si Clark ug his personal nurse ug iyang mga housemates ra jud ang naa sa balay. Na iyang papa maabtan nako sometimes pero dili jud diadto kay stay kay busy daw perme. So after na mo nga gaistorya, nibalik og sulod og nasya ko sa akong nakita. Naay kaakbay si Clark and it looks like happy kay sila nga nag-istorya kauban iyang mga friends. Gwapa ang babae, kulot og buhok og chinita. I don't know pero wala ko kasabot sa kong gibati atong time. Wala maguna ko to sukad nakita nga babae. Pero maybe, friend to niya or niece or childhood friend. Pero kailangan ba nga nakaakbay? Ambot no sa akong nakaon, nga di dool man ko sila dahil misambat ko. And then the convo goes like this. Ingon ko, oy hi, with plastic nga awkward nga smile. Yan itubag si Kuya Alfred kay si Clark kadungo-dungo ra. He can't even look at me straightly. Kini si Kuya Alfred guys is personal assistant sa iyang papa. Mingon si Kuya Alfred, oy hi Sean, maayo kay naka. Gwapa man kay ko eh. Wa man din ko kaila. Pero ay magtuo ha, bolero lang jud to si Kuya eh. Tubag ko, nga olagiya, then me smile. Then mitubag si Kuya Alfred, nga by the way Sean, this is Jed, Emmy, Isaiah, and this is Natalia. Clark's girlfriend. Ay, ex-girlfriend di ay. Dayon ni smile ako sa bae kay wajud ko kasabot sa akong gibati like, what? Ex-girlfriend tapos nakaakbay si Clark. What the? Lami kay mo walk out pero nakigchika si Natalia sa kuha. Niya ako kay sige ra kog oo with matching awkward og plastic nga katawa. Like ambot ba? Nganong ing ato ako ang na-feel. Lami kay siya yaban sa wine ba? Bitaw. Pero gihuna-huna lang jud nako nga kinsa ra gud ta para magselos-selos. Aw. Ambot lang pog selos ba to? Bitaw. Pero inner me, tingnan ako kung kaugalingon. Nga chill self. Why kamo? Okay? Sa moto nga after sa party, galikay ko kay Clark. Nga tukog kusina,
para magtabang og arrange pero nagkasugat ra gyapon mi. Gusto siya makigistorya sa kuha. Ipahatod ako niya, but I refused. Pero kay di man ako matiis akong palalab. Char, kay gat ba? Sa moto nga gaistorya mi, and our convo goes like this. Mingon ko, what are we going to talk about? It seems like it's so important that you bring me here. Mitubag siya nga about kanina. Mitubag ko, okay, about kang Natalia, your ex, or should I say, your girlfriend. What was about it? Kasi problema na, dalaga siya, ulitaw ka, tapos ex pa nimo. I'm out of it anyway. Life na ninyo. Ug usa pa, maybe it's time for you to be happy again. I mean your heart. Malay mo, she's the one whom God reserved for you. Take the chance. After all, bagay man pud mo. O diba? Wala pa rin siya kumanog istorya putak-putak na kumbakpa. Pataas tiil sa mga makarelate niya. Bitaw, ito bang siya nga wait. What? You said a lot but are you drunk? Then may katawa siya. Ito bagkog, of course not. Then mingon siya, nga okay, so bakit ka namumula? Ito bago, hangala, bahala kay ka, saba diha. Isipa na ko iyang paa, pero hinay ragod. Ito bag siya, nga agay, sakitoy, patyon ako nimo. Ito bag siya, kababa o, dili pa. By the way, joke rajud mi ani. Kung may kalit siya gingon, nga dili pa man jud, pakasalan pagani ti ka. Wala ko katingog, ug ako ara siyang gitutukan jud og ayo. Ang taod-taod miingon siya, nga joke, dahil may katawa. Sumoto nga ako siyang ipangutana, pero love pa jud gihapon nimo siya. Seryoso na kay ko. Mitanaw lang siya nako, ug mihilak lang siya galit. And by that, nakabalon ako nga love gihapon niya ang iyang ex. Wala na ako gipaabot nga motulop akong luha in front of him. Abi pa lang affected. Sa mga to, nga milakaw ko. I lived, and sad to say, gipasagdahan ra ko niya. Starting ato nga night, I can't sleep well. Gakatulala ko. Gaka-anxious ko. Like, I don't know ako sabot sa kong feelings. My friends told me nga love daw kay mauna. Pero no way, never. Sige tawag og text si Clark og iyang ma'am sa kuha and even his friends. Kay pila na ako ka days nga way bisita-bisita. Pero gina-ignored lang nako silang tanan. Until I decided to deactivate my social media accounts. Nag-online class ko and I changed my number. Niuli ko sa bukid sa akong parents. I know nga OA, selfish, ghoster, call me anything, but it was also a sacrifice for me. I never felt those feelings ever since. In my mind, dili pwede nga mo-grow pa akong feelings kay Clark. Every day, I tried to make myself busy just to forget him. I missed him so much, but I have to. I have those kind of fears na what if dili na nako siya makita? What if he loves me too? Sumotong at the end, wala gyapon ako nakaya. Nibalik ko Cagayan de Oro. Dili kaya sa kong konsensya kung naay dautan nga may tabok ang Clark. Nya wala ko, unya basin kaunon rapud ko regrets. Pag-abot na ko sa terminal, ni sakay dayon kog taxi paingon sila. Pero pag-abot na ko, mingaw kayo. Sirado. O guard lang ang naa sa gawas. Ang naa. And yes, Clark was not there. Ana sa guard, nga dito sa daw sila sa Manila for Clark's therapy. Dan maopay paglarga nila the night before. Wala ako sabot sa kong gibati. I can't stop my tears and anxiety was attacking me.
I should have not leave him. I broke my promise. I'm so selfish. Nagbaklay ko gikan silang subdivision o wa ko sa akong kaugalingon nga namatan lang nako. Nga naay nihunong sa akong tungod nga sakyanan. Wala ko'y labot kung kidnapper ba or unsa. As in, nagsigir ako gila. Pero nakapamilyar ko sa tingog mo akong gilingi. And it was Sean. Yes. Pasulod ko niya sa sakyanan, gave me a water pero wala ko'y imik. He asked me what happened pero wala ko'y gana nga mag-istorya tungod kay gapangunahan ko sa kong luha. Sige radyo ko hagulgol og hinila. He let me stay on his apartment para daw makapahulay ko. Nahuman na lang may kaon pero wala gyapon ko'y imik. And since dako iyang apartment sa pikas ko natulog. Pagkabuntag na anay pagkaon sa kong kilid with a notes nga, "Good morning, lovely. Have some breakfast. I cooked it for you and please stay here until I come back. I really wanna talk to you." Gahapon man jud kay wala kay imik. I was curious and worried at the same time. Whatever it is, please know that I'm always here for you. You know that. So please just stay here until I come back. After reading those, nitawag ko kang Tita Maury, but she canceled it. I wondered why kay never ko gikansela ni Tita og call. I opened my Gmail and there I received a mail from Clark saying, "Shan, this would be the last time I will message you. Mom and Dad decided to go to Manila with me for my next therapy. Ug mingon ang doktor sa kuha nga medyo madugayan jud. So maybe dugay pa jud ko kabalik diari sa Cagayan. And we don't know nga dili na forever. Because right now, I felt so tired, hopeless, and sick. I don't know what's going on to you. I have a lot of questions in my mind why you are avoiding me. I can't stop thinking of you every day, Shan. I missed you so much. Kung kabalo lang ka how much I love you and how much I cared for you ever since. I have loved you. The moon and stars knows it. I loved you since the night I met you in the bar. I'm afraid of rejections. That's why I decided to hide it. And that's the main reason to why I did not tell you about my health condition. And Natalia, she's just my ex. I don't love her anymore. The night you asked me if I still love her, I wanted to tell you that it was not her. It was you, Shan. Pero gipangunahan ko fears. That's why I let you leave. I'm sorry. I love you so much. Love, Clark. An email that made my morning burst into tears. Still, I waited for Sean before ko nilakaw. I told him everything and since timing kayo kay naadto nga week na assign siya sa Makati, nag-offer siya nga sabay me. Oh yes, gatuan ako si Clark. Sa airplane palang daan, cool ba na jud kayo akong dugan. I can't wait to see Clark. Gihatod ko ni Sean paingon kay gusto po daw niya nga ma-meet si Clark. Nihapit mi sa flower shop to buy sunflower kay mao man na ang fave flower ni Clark. May palit sad ming mga prutas. Pag abot na mo sa address, nag-doorbell dayon ko. Gihawiran ni Sean ako ang mga kamot. Kay naka-feel ko sobra ka kulba. Pero at the same time excited. Then pag-abri sa portahan, si Tita Maury. Nangutan ako niya kung aha si Clark, pero may hilak lang siya. Og wala mitingog og walay giistorya si Tita Maury. She just cried and I really wonder what happened. We asked her but she did not answer.
Sa akong kalagot o guanasad ko kasabot sa akong gibati, nawakli na ako siya. Ipangitan ako si Clark pero wala siya dito sa balay. Sumoto nga mibalik ko kung aha si Tita Maury. Huwag ako siyang ipangutana kung asa si Clark. Pero, giga ko sa rakuniya goot while she keeps on crying. Gusto na ko siya singhagan kay wa na jud ko kasabot unsay nahitabo. Pero ginakuptan ni siya na ko ang kamot o kugot while his eyes is staring on me. I just can't sit there and calm after not seeing Clark. Pagkakalma ni tita, gipangutan na din ako siya balik kung unsay nahitabo. She felt sorry and said Clark were fine pero nakakonfined gihapon sa hospital. Medyo nakaginawa ko lalom pagkatungog na ako na okay si Clark kay lain na jud akong nahuna to. Niuli lang daw siya to get some clothes but then she received a call from someone saying Tito's car was being ambushed and Tito, his driver, and the PA were there inside the car. Nagpaabot na daw siya sa driver para sunduon. Natameme ako. Pagdungog na ko ato. Wala ko sabot kung unsa ko ma-feel. Nag-guilty ko. I felt worried for Clark, his dad, and for his mom na stress na kaayo kay maoy na apektuhan sa tanan. Gigunitan ako ang kamot ni tita o gitry na ko siya comfort with positive words even if deep inside my heart. Lami na kaayo isyakit sa kasakit. Pagabot sa driver ni Ana siya kan tita nga naa na daw sa emergency si Tito sabay abri sa van. Pasakay si tita then pakusog og dagan. Sean and I left there waiting for a van to come back kay wrong timing kaayo nga nahotdag gasolina yan sa sakyanan. It was a long day for me. Naghalo-halo tanan ako nga feelings nga dili ma-explain. Naglabad akong ulos sa mga nahitabo. I don't even had the strength to walk. Murag nahugno akong kalibutan that time. I don't even know what to do. How to tell Clark everything, especially if what happened to his dad. I don't want him to be stressed kay kabalo kong di pod lalim iyang gibate. But I tell to myself that I have to be strong. Clark needs me this time. Whatever happened, I will not break my promises to him again this time. I was so thankful that there is someone who stays beside me at those times. Na siya'y daghang asikasuhon but he chooses to stay with me until things get better. I can say that despite of everything as God allowed to happen in Clark's family and to me, naayapon siya ipadala nga tao na at least makatabang sa mga. And it was Clark. Sumoto nga pag-abot mo sa hospital, sa gawas pa lang, grabe nakakusog ang beat sa akong heart. I don't have the strength para magpakita kay Clark. I don't know how to explain everything to him. I have those kind of fears na I'm being afraid of what will happen if he see me and afraid the things that possible to happen. Pero bahala na. I know I have to. Pag-abot na mo ni Sean sa room ni Clark, una na akong nakita isiyang auntie nga nag-cellphone. Nangurog akong lawas when I saw Clark na natulog. Nagniwang na kayo siya. Ug halata nga luya kaayo. I slowly hold his hand ug niyuko ko sa kasakit while my eyes burst into a million tears. You know that feeling nga di masabtan ng kasakit. Lami kay siya gakson og hugot kaayo. Dayon magsyagitay dito bitaw. Dili lalim guys. No words can say how it hurts seeing someone you love suffered like those. I didn't notice nga nakamatay siya. Gihikap niya akong buhok while saying, nga sound. Slow voice with a tears on his eyes. Wala ako'y maistorya ug may buhagay na jud akong luha. Mitubag si Clark nga you're back. Well, kahilak gihapon. Gitrapuhan ako akong luha with my hand because I have to be strong. Gipilit na ko nga undangon akong luha even deep inside lami kay masyagit. I don't want to be weak in front of him. Ako siyang giingnan
Stop crying. And stop talking to. Let your voice rest. That's not good for you. Ayun si Clark, nga I miss you. Then mitubag ko, nga I miss you too, Clark. So much. Nabantayan ako nga luya pa kay siya og maosay pag-abot sa doktor. Kinahanglan daw nga mag-rest ni Clark o as kung pwede, usa o duha lang daw ang dapat ang nasa sulod. Sean decided to go outside but Auntie Marie insist. Itanaw ra si Clark ang Sean og I saw it in his eyes nga nagwonder siya kung kinsa si Sean because he did not meet him before. I let Clark rest while holding his hands. Nakatulog po kog apil sa ka-stress o kakapoy. Dayon gipuka ko ni Sean kay para mukaon sa kay gabi na ug buntag pa ko nga wala mi kaon. Makawala man jud appetite ang mga nahitabo. Sumoto nga I refused kay lagi walay magbantay kang Clark. Pero gitawagan niya si Auntie Marie to ask if pwede ba siya nga magbantay sagbalik kay Clark. Pag-abot ni Auntie gipilit pud ko niya nga mukaon sa. Ingon si Auntie nga bitaw lang. Kaon pod, mapas mo ka na. Gawa sa mo kaw ako say bantay ngari. Text lang ko if na ay emergency. Itubag si Sean nga salamat kay te. Og maingon ko nga te, wajud ko'y gana mo kaon mang okay ra sa ko nga magbantay kang Clark. To be honest, wala jud ko gibati ka gutom ay. Gusto lang nako nga dili mawala sa akong pananaw si Clark. I can't lose him again. Pato ako'y choice kay kaini si Sean gialsa ko pagawas. Perti taon na kong hangyong ibutang ko kay ulaw kaayo. Hamawa lagi. Sa moto nga pag-abot sa restaurant or convo goes like this. Gitawag ni Sean ng waiter. Wala ko'y imik, layog palantaw. Then mingon ang waiter, good evening sir. Masay order niya sir. Then mitubag si Sean sa mga pagkaon nga gusto niyang kaonon. Then nangutan na ang waiter sa kuha kung sa'yo akong gusto. Pero out of the world ko. Manungutan na si Sean na what do you want to eat? Mitubag ko nga nothing Sean. Mitubag si Sean nga look, how many times I told you you have to eat? Then nagsuggest ang waiter og usa ka pagkaon. Then mitubag si Sean sa waiter nga I will call you back if my girlfriend already decided what to order. Then mismile siya. Hanisiga akong mata. Then mitubag ang waiter og okay po sir. Paglakaw sa waiter, miingon ko, nga unsa to? Pinataas ang kilay. Girlfriend? Waka kuyapi. Then miingon si Sean, then mitubag si Sean, nga my God Chanel. Hello, it's just a joke. The waiter is waiting. Mitubag ko, nga so what? Anak gani ko di ba nothing? Lisod ba subton Sean ha? Lisod? Then mitubag si Sean, do you really love Clark? Mitubag ko nga, wow ha. Ganina girlfriend tas karon you're asking me that. Gago ka ba Sean? Just tell me if kapoy nakaguban-uban ako kay pwede nakamulakaw. And in the first place, you choose to stay with me. I did not ask you that. Mitubag si Sean, nga look how stupid you are. Ako siyang giingnan. Are we in trouble? Ako pa talaga Sean ha. Talaga ba? Karon gyud ka gustog lalis ng stress o anxious ko. On what the hell is happening of this life of mine? You're so unbelievable. Sumoto nga nitulo na kong luha. Tabag si Sean, nganong di manimo gikasabtan ha? You think I'm doing this because we're friend ha? I'm doing this Sean because I cared for you. Why can't you see it? I cared for you because you mean so much for me Sean. Look at yourself. You're so stressed. Do you really think na makatabang na imong pagilak-kilak diha o niya di mo kaon? Sean, luya na kay kao. I chose to stay with you cause I know nga dili-dali si muha ang mga nitabo Sean. You love Clark, di ba? Then take care of yourself. How can you be strong if you will not eat? Sean, look at me. Kinahanglan nga mukaon ka. Okay? You need to be strong for Clark. Wala na ko mitubag o perti na lang na akong hilak.
Daghang taong nananaw sa mo that time og napaganay uban nga nag-video pero gipadalit sa manager. After hearing those words from Sean, mura kog nawasan. Grabe maka heart to heart og talk ang kagwang. Pero nagpasalamat na lang pud ko kay it made me realize that I should take care of myself. Especially kailangan ko ni Clark ato nga time. Sa moto nga naulaw na dayon kong Sean, I finished my food nga walay tingog-tingog. Yun ako sa sakyanan. Inside the car, naghilom-hilom rajud ko. Naglingkod kog pina-side view para murag matalikdan siya. Taas kay kog pride atong time. But deep inside, nakonsensya ko sa kuang mga gipanulte. Pag-abot sa ospital, giabrihan ko niya. Nya, nakaatang iyang shoulder around sa kuha. Umiingon ko, nga excuse me. Mingon si Sean, nga let's talk. Hintubag ko, nga for what? Para sumbatan na pud ko nimo ha? No thanks. Hintubag si Sean, come on. Then ako siyang gingnan, nga padaplin ragod rabi, kay moagi ko. Nang hupaw og lalom si Sean og miingon nga hayes. Wala pa ko kalayo, nya miana man na siya ga. Amping Sean. Anyways, Miss Jen called me. I have a meeting to attend in the office tomorrow. Mabalik na ko sa apartment. Send my regards to Clark. It was nice meeting him. Ito bagay ko okay. Nitalikod na dayon ko. Pag-abot na ako sa hospital, mata na si Clark. Mitanaw siya nako og ni-smile siya sa kuha. We talked and we both admit our feelings for each other. Pero dili pa Japan okay. I don't know how to tell Clark about his dad. I can see it in his eyes how happy he is after I said yes. And I don't want to ruin it. The next morning, tita came. I thought na ingon na niya kang Clark ang nahitabo, pero wala pa di ay. Dili niya kaya. Mas maayo na lang po daw nga dili makabalo si Clark, labi na siyahang sitwasyon. Umingon si tita sa kuha while gihawiran niya kong kamot nga, hanggang, salamat ha. Mitubag ko, nga tita, okay lang. Ug sorry kaayo sa tanan. Kumusta na rin si tito ta? Ang driver, ug ang PA. Mitubag si tita nga, you don't have to apologize ka. Nice. As of now, okay naman siya. Successful ang pag-opera. May nalanggani na dali og dala sa hospital. Pero ginaobserbahan Japon siya sa doktor kay until now, wala pa nagmata. Ug nitulo iyahang luha. Ug akong gipugngan nga makahila ko. Umingon ko, nga sagdi lang tita. Ampo lang ta, cause I know is in control rata. Samtang gahilak siya, mingon siya. Nga I don't know gang. Maisip na ako nga gipabayaan man siguro ko ni Lord. Hawa na ko kasabot gang. I am so hopeless and tired, but then I have to be strong for them. Sakit kaayo gang. I love them both so much. Ning hilak na gyud siya sa mot hinuon. Dito na ako nakita kung unsa kamahal sa inahan iyahang pamilya. Murag kumuton ako ang kasing-kasing sa kasakit. I can feel the pain she felt. Na-remember dayon ako si mama, and I couldn't help but cry. Kung si tita, ang Sean, please stay with my son. He love you so much. Hangyo lang ko, he really needs you this time. Please look after him kay ako mobalik na pud ko sa imong tito. Naman nooy daghang nagbantay dito, pero kailangan ko di adto. Ikaw na bahala diri ha. Mabot lang po dihang kasin ugma o sunod adlaw naapod ang imuhang Auntie Marie. Don't worry kay mag-anhian Japon ko. Just call me whatever happen ha. O kung unsay mga kinahanglan diri. Okay? Mitubag ko nga oo tita. Ay nagkabalaka kang Clark. Kung magkinaunsa, I will call you. Mingon siya thank you o gigakos ko niya. After we talk, nisulod siya balik sa room ni Clark, nananghid siguro. Og si Sean after pila ka days kad adtong naglalismi, wala na siya nagparamdam.
Wala ko niya i-block pero every time mag-message ko ginasin lang niya. Gipasagdan lang pud nako. Kay gawas nga busy kay ko, mas nakafocus ko kay Clark that time. To be honest guys, dili lalim magbantay og patient labaw nag-uyab nimo nga makita jud nimo nga he's fighting for his life. Murag dunggabon imuhang kasing-kasing sa kasakit. Swear. Mumata ka every morning nga full of fear sa mga butang nga posibleng mahitabo. Dili lalim. Kabantay man siguro mo nga always ko nga mention about anxiety. Yes. Na ako'y anxiety. I actually taking a medicine for it. Actually, kita man tanan. We all came to a point nga ma-anxious na. It depends lang jud how we handle it. Wali adlaw nga di ko maghilak atong mga panahona. Napamahal naman gud ko sa family ni Clark. Dili lalim ang tanang nahitabo. Dayon one night ana, niadto kog nurse station. Then ako gilahos para magpapirma sa mga papeles ug magkuha pug kog module. For those who are asking if gi-continue ba nako ang kolehiyo, yes. Pero online class na. Gilihok namo ni Sean tanan before ko nilargag Manila. Just to be honest, dili lalim. Daghan ko gunahon-nahon. May lessons, si Clark, may family, si tita ug si tito. Ug proud kay ko sa kong self nga nalampasan ko tong tanan by the help of God's grace. So balik ta. After ko nagkuha sa mga module ug uban pang documents ang Clark sa medicines, nag-decide ko nga mag-take out na lang og food para pod sa mga friends ug niece ni Clark nga mo'y nagbantay that time kay timing man nga nag-visit sila para i-encourage si Clark. After ana, nibalik na dayon ko sa ospital. Wala pa lang ko kasulod sa gate nilapay ang pamilyar kaayo nga sakyanan. Pagtan-aw na ko sa plate number, ang plate number man sa car ni Sean. Matumura ko nakulbaan kung nag-unsa siya dito, nga nasuko rabato siya nako last mi nga nagsabay. Pero wala ra ko bas hindi ay lahi iyahang gianhi. Think positive, ganun. Pagsulod na ko sa room, nahibulong ko kay ang nag-istorya man si Clark ug Sean. Unya wala na dito iyahang mga pag-umangkon ug friends. Akong gitawag si Sean, kinasya ko. Pumitubag si Sean, "Hi, don't worry. We just talk." Ug niduol ko nila, ug ako siyang giingnan, "Sean, can you give us a minute please?" Itubag siya sure, ug nilakaw siya pagawas. Ug gihawyaran ni Clark ang ako ang kamot, ug ingon siya, nga he's a nice man. Then me smile si Clark. Mitubag ko, nga yes, he is. But that's not what you're thinking, mahal. He's just a friend. Mitubag si Clark. Nga I know. He already told me, ug sa pa, I trust you, mahal. In spite, I'm so thankful to him for helping you. Og gigakos nako siya. Sa akong kaugalingon, kaswerte ba nako aning tawhana, oy? Lord, thank you. Gipayagan ko ni Clark na mag-istorya ni Sean sa gawas. Hilom kay si Sean. Hilom pud ko kay gihulat ra nako siya nga una mo tingog. Umingon si Sean, I'm sorry. Mitan ako niya, umingon, nga no Sean, I'm sorry. It's all my fault. You're just concerned. Then gitutukan ko niya. Huwag ako siyang ipangutana kung unsa ilahang istoryahan ni Clark. Dugay nakatiyog ko Sean, umingon siya, nga ikaw. Itubag ko nga ako, about asa. Unsa iyahang giistorya. Mitubag si Sean, nga badlongon kay ka, dala ka tawa. Akong gyapa kaya nga bagaw giingnan nga sa muka. Tarong ba? Ug may smile ra siya. Ug ako siyang giingnan nga I miss that. Kwalitan na ako siya ha. Seryoso kay siya nga galantaw sa kuha. Unya nakasabot na dayon ko kung sa iyang ginamin. Umingon siya. Nga ako ba't gani? It's been a long time. Ikaw man good sige ra kagila. Matakda na noon ko. May katawa ko. Ug ako siyang giingnan nga sabat diha. Anyway, si Sean is also a depressed person too. Since nagkabulag siya sa iyahang soon-to-be wife, yes, he has a fiancé before nga ni-give up sa iya.
Siguro gilove yun niya kaayo ang bae mong sakit paghapon. Kaya kung siya pang paistoryahon, that girl is his first of all, even sa thoughts. One afternoon, bibisita ko ni Tito. Medyo okay na si Tito. Successful ang operation. Grabe sad kayog fighting spirit si Tito eh. Ug matod pa niya, dili pwedeng magpa-week-week kay siya mo'y haligi sa tahanan. Pero si Tita Jod akong gusto makaistorya. Dili na makaya sa kong konsensya nga itago pa kang Clark about sa natabo siyang papa. Ug ingon si Tita Mauri, nga ugang, naalagi ka. Tuod ay, madto ko kang Clark unya maghatod ko aning paborito niya nga homemade food. Mitubag si Tito, unsam niya akong stepdaughter pohon, nga lawom naman kaayog mata. PS guys, kay bawo kong joke rato kan Tito. Sa mga to nga nagkaistoryahan na jud mi, nabaguhan kay ko. Then nasabutan sa damo nga istorya na kang Clark ang nahitabo. And pagka Wednesday evening, niyon ako gadto sa ospital, og nakiistorya akong Clark. Nag-hi ko niya og akong gikisan iyang forehead. Mitubag si Clark, nga hi mahal, nagkaon na ka? Luya na ka siyag tingog ani guys. Mitubag ko nga, oo mahal, ano mahal? Na ako'y gusto ipagtapat sa imuha. Kanang, I'm sorry ha, if I lied to you all this time. Kahilakon ako, kahilakon na kay Kuani. Tubag si Clark, ha? Lied about what mahal? Nitutok siya sa kuha. Mag-explain na unta ko, pero maapoy pag-ring sa akong phone ug si tita ang nanawag. Paingo na daw sila. Dito na nagsugog kakulba akong dughan, maong gigakos na ko si Clark, kaya nakonsensya na jud kayo ko. Pag-abot nilang tita, nag-wheelchair si Tito, kaya di pa niya kaya nga malakaw, niya maayo na lang sad, niya nisugot ang doktor nga makagawa siya kadyon. Makita sa mata ni Clark ang kahibulong. Tolo iyang luha pagkakita niya siyang papa. Wala na kay bawoon sa ilang istoryahan, kaya syempre, kiyatagan ako silag time nga mag-istoryahan na as family. Pero nakita na ako sa mata ni Clark, ni tita o ni tito ang joy nga finally okay na sila. Tuod man, happy kay ko para sa ilaha, hoping na unta ma-okay na pod mi sa akong pamilya. Makaibog biya ang tao ning uban nga happy family kayo. Makasana all na lang jud taan ba. Niwang bitaw, by the way, kini nga panahon jud is luya na kaayo si Clark ug niwang na kaayo siya. Milabay ang mga pila ka adlaw, nakagawas na si Tito sa hospital. Sa balay na siya magpaayo gyud totally. Then month of September, last surgery ni Clark. And everyone was so worried. Before his surgery, gigakos na ko siya gayo. Ang perting tulo sa kong luha, same as his family. Sean was there also. Wala rami sa gawas, nagpaabot sa update sa doktor. Ni-suggest si Amaya, Clark's friend, nga why not magkanta daw may Christian songs. By the way, just na ni si Amaya guys, Baptist siya ga church. Friend ni Clark sa high school until college. Sa moto nga taliwala sa kabalaka, we left our hands to praise God. Dito ni Samot ug buhagay ako mga luha. Grabing hangyo na ako sa Ginoo nga unta okay ra si Clark. Unta God will perform a miracle for Clark's life. Well, gakanta mi, nitingog ang emergency. Og room ni Clark ang gimension. Wala ra nagminuto, nagdinaganay na ang mga nurses, paingon sa nahimutangan ni Clark.